Mga kapuso, panahon sa pagsaulog sa Kapaskuhan, dili gayud mawala sa atong lamesa ang ham o hamon. Nasayod ba mo mga kapuso nga dinhi sa Cagayan de Oro City adunay hamon nga ilado tungod kay gawas nga proud locally made kini? Siyempre, lamian sab kini. Atong sayron kung unsa ang naka-espesyal niini kauban si Mercedes Mejia. Ma'am Mercedes, mayong buntag ug dayon sa At Home with GMA Regional TV. Kamusta ma'am? May buntag sa Real. May buntag sa mga kapuso diha sa Mindanao. Nalipay ko nga na ako dinhi karon nga magtabang og explicar og nganong special gyud ang atong ham nga gihimo nato dinhi sa dakbayan sa Cagayan de Oro. Ma'am Mercedes, paunsa ba mo nagsugod sa paghimo og ham? Ang atong ham gikan pa ni sa 1969. Ang akong mother mo gid siya ang nagsugod og himo ani dito sa Bukidnon. Ay padayon ni siya i-develop nako further and new mga bag-o pod nga klase nga ham ang akong gi-develop. Katong ako na ang naghuli sa iya sa negosyo. Ma'am, unsa ba nga klase sa karne ang ginagamit nga sakto gayud nga pangham? Ang ham baboy gyud siya atong gigamit. Ang best part nga kuhaan nato sa ham gyud ang atong pangulahing paa sa baboy. Pero pwede man gyapon ta maghimo og ham gikan sa pangunahan nga part sa baboy. Kani siya manggod ang ham lami gyud ni siya basta naay gamay tambok. Kay kung puro lang to siya unod dili kulang siya sa flavor kay tinuod man gyud na nga ang tambok na gyud diha ang lasa sa atong karne. Ma'am, unsa pod ba ang kanang nagkalaing-laing pamaagi sa pagluto nga pwedeng mahimo gikan sa imuhang produktong ham? First of all, kay kuan man fully cooked man gyud ni atong product, when you open it, pag abli nimo sa putos, pwede na gyud mo i-slice literally as a cold product, pwede na nimo na siya kanon. Pwede po ka i-microwave kung gusto pa shortcut. Pwede nato siya i-prito. Pwede magprito as is lang, pritohon gamay. Pwede nato butangan asukar gamay, then i-prito na food. And kung gusto pa gyud ka nga special pa gyud, pwede nimo na siya i-garnish ang top, i-glaze na nimo usab, butangan nato og sugar. Naay mga recipes atong ma-share later on nga kanang butangan nato og mustard. Depende sa kanang flavor preference sa tao. Ma'am, nasayod tanong nga kung Christmas season, mas daghan ang palit sa kining ham. Pero ma'am, kumusta ba ang market sa ham kung wala pa ang kining Christmas season? Actually, kaning atong ham, year-round na magyoy mamalit, no? O ham, kasi ang ham very versatile, labi na karon nga kaning tao karon na ara sa balay, magsige na lang og pangita og paagi unsay bag-o nga recipe. So medyo ni kusog ang atong ham. Natay mga ham nga slice kay mga tao gusto na maghimo og ham sandwich, maghimo og mga pizza, i-toppings nila, i-add nila sa ilang mga salad. So medyo kusog yun ang ham. Pero syempre sa Pasko lahi gyud ang demand kasi murag mugi na siya ang nasa tunga sa lamisa ang imong Christmas ham. Mayong Pasko mga kapuso sa Mindanao. Ako si Litlit Mejia, usa ka mother o entrepreneur nga tighimo sa inyong favorite nga Christmas ham. Ang akong natun-an sa pandemic nga ang atong mga pamilya sila gyud ang mga pinaka-importante. So 30 days na lang og Pasko na sad. Panahon nga pagprepara sa atong Noche Buena. Sa tinuod ang paghimo sa hamon, taas gini siya ng proseso. It takes us 7 days na i-cure, i-smoke, o i-final cook ang atong product para mahimo na dahil siya ang atong final product nga ingon-ani. Ang pinaka-common na question na ako yung nakakuha sa mga tao is kung saan dito prepare sa hamon para sa Noche Buena. Ready na ba mo? Karon, aniya na ang atong tulo ka sikreto kung saan pag-prepare sa atong Noche Buena ham. First of all, ang atong buhaton is i-transfer na ko ang atong ham gikan sa freezer kung naman siya diha dito sa atong refrigerator. So karon ko ano atong ham sa ref? Kami siya na naka-fully defrost. Ang atong
ato na yung second step, mao ang pagpili sa colorful plate para mugwa pa yun ang atong pag-prepare sa atong ham. So, i-transfer na to atong defrosted na ham sa atong plato, ibutang medyo sa tunga. O pwede na tayo mag-proceed sa pag-plate, pag-garnish sa atong ham. So, ang atong third secret is of course ang pagpili po sa mga items nga magpadala o gwapa dinhi. So, ang contrasting colors of orange or pineapple, in this case now, gamitin na to ang sliced oranges. So, pwede na to ni siya i-layer ingonani. Kunya magpili ta og grapes kay common man sa ang grapes sa ating ihi. And finally, magpili ka, labi na sa mga plantita diha, kani siya mao nga itong tawag yerba buena for mint. So karon, guwapa na itong ham, ug ready na sa Noche Buena. Stay safe, mga kapuso sa Mindanao, and happy Noche Buena. Lami kay sa feeling no nga sa ulugon ang Kapaskuhan, kauban ang tibok banay tapos na ay ham sa lamesa nga pagsaluhan. Salamat kayo Ma'am Mercedes sa imong oras nga gihatag sa At Home with GMA Regional TV. Kini ang At Home with GMA Regional TV.